ako tuon kay nilabag siya sa imong no trespassing sa imong area. Ako tuon. Uy, asa man ako ilawig akong baka, uy. Pati naman ning hitaka sa dalan dire. Malubong lang ni sa lapok ba? Gawa na akong karsones ah. Nainto na akong baka ba? Ay, kanong iba ha? Namang itatag pagkawa pa ng luyo, manamyaw ko ni magtiyan. Ay, sa namang manungal man siya, eh. Bali na tika, eh. Barbaro na tika, eh. Bali na tika sa gar nga daghag sagbot. Sunod na yun ba? Ilawig tika sa lugar daghang kay sagbot. Yahok ng gawa. Higit lang tika, uy. Madan kung hapon mo ginabot. Higit lang tika dira. Ikaw hindi ako dikang kay sagbot. Pasan. Sabi ko nanti ka ba ha? Dali lang to, ma'am. So, ako itong ato na yung masindang ngayon, langayan kita. Dali. Kaya bukan mo eh. Nga naman ay akong butig! Oh, natural, ma'am. Ning higda. Nagon sa naman din na. Alam, ma'am. Itugwayan ko na, ma'am. Kisa nang lawig diri! Mamut lang, ma'am. Ano ba, may? Baka, ma'am, ay. Sus, medyo na nagkaon sa mga butik, ma'am. Sus, sa kinsa mo yan tuhanan ng kakuan din si mong yuta, ma'am. Sus, mga nindot pa kayo mga butik, ma'am. Sus, siya nga si butik, ma'am. Ano na to ni baka? Na, ato tuon, ma'am. Balikan! O, saman. Na, sige na, ato na ta. Nadako ni baka, hoy! Kadako na ka, ma'am. Sige, tagiyan na, ma'am. Tignan ning baka kisay amo! Sige, ma'am. Sus. Baka, nakasultan ni mo, kasi amon ni mo. Tang baka, ay! Sige, sa may. Insog man ang baka, ay! Sige, tag-iyaan isa. Insog man! Mugmanay, amo kumain na. Babae mo magagaling ko. Ignan ning bayana ipagkuhayahang baka no prisol! Butos pressing, ma'am. Oh! Sige, ma'am. Ako tuon kay nilabag siya sa imong no trespassing sa imong area. Ako tuon. Bang! Nakiyandak na lang ko diri nga nilusod ni mo. Ning ana ang akong senyorita nga no trespassing ka nilabag ka sa iyang area. Nang lawi ka sa imong baka nga batik naong. No trespassing na diha nga wala man ay gibutang nga no trespassing. Ah, basta. Bisa wa pagibot nga, ma'am. No trespassing na diha. Asa imong amo? Nga ko na ito bangon. Narit. Ito na ko yung dakil ito. Ubus, ma'am. Ay, maingnan lang to. Imong kuha, ma'am. Katong tag-iya sa baka, ma'am ba? Katong naglaog si mong ina. Sus, ma'am. Iyang sulti mga paingon daw siya diri. Makiktabi ito ni mo. Di ako na ato bangon! Mo siguro na yung giingon ay nga madam niya ay kanang putot. Ilas kim kaingon nga dili patugwayag iyang baon. Wala ra may nakabutang nga no trespassing. Tuon ko ni bayhana bi kanang putot tabi. Hilas sunda. Hoy putot, Di ka putot! putot ka. Unsa man ning giingon to imong bodyguard ganina nga akong baka ko no kay nakakaon ko no sa imong tanom. Kini imong tanom nga kini? Mo ni imong tanom, mo ni imong tanom? Oh! Ako adyon na! Tanan! Unya, anong patawag man ko, mo nagikaon mong tanom. Ako nanugweron ko diyan sa kilid. Kay daghang sagbot. Daghang sabot! No! Mga nakang botego! Natumba! Oh, natumba. Nahigda! Naghigtag yun sa ko na mga panilabti. Huwag man ginatos kong baka. Kung baka to dito. Hilason kay ka ha? Hilas kay ko! Sindira? Ako! Sindira. Noong ni mo ay. Sindira. Dapat yung sindira yung anak, kaputot. Sino nga ikaw mong tingkahoy ka na? Gikaon sa mga baka! Sige ikaw, nasa magkikawanan eh. Dito na! Dito na! Baon na! Oh, ina, nangapudpurab ng dahon. Ano, man nagkikaos kong baka. Nagkikaos kong baka. Pero nga kagamayo. Nga nga! Bodyguard ako! Kato yung bodyguard, maglumpong mo na yung naong ay bro. Kabong, sagid. Mong naong da! Mong unggoy! Imunoon. Mga giraffe mo! Apotot na! Apotot na!